So yun guys, balikan natin yung tinignan natin dyan noon, no? Balikan natin, tignan natin ulit. Balik, hindi naman sila nakapadar ng water pump. Nakain ko yata siya. Nagmamano-mano sila. Yeah. Yan natin guys. Nagkarigat kaya away. Karyo ti dalan na ti karayadan. Ha? Ya karyo dalan na ti karayadan. Nakatanilig. Nakatanilig. Yan yung pagkubranin. Ang kakayanin. Bale ito, tanda nila pumanaway. Nakay lang ko na. Las tres sal. Pero Muna. Ora jayan me kadumot lang balbalito ki jay. Maligya. Maligya. May bito kang kirit-kirit di Barja. Ito mo lang pump eh, may na pala kita-kita. Ha? May na pala kita-kita namin. Hindi ko man ano. Daga may di ko ide tinagbat da di ko ana wire na. Na? Nakagad di ko. Pag na. Man might. May pag na lang. Sa tinagbat da lang di wire na. Muted da.
ubeng, di ka dyan kamkamal na ka nga ubeng. Pagka nga na kurinte. Tumaraw. Mete lang mat nala. Mete lang mat. Hindi na balit ko ta. Hindi lima kan sa pa. 8 sa rata. Masukan na natin sa kapula. Wala. Dama lang kastoy ko ijay. Tapos kastoyak mo lang no bakasyon ko. Diba? Okay. Napuntuan ka pa yan. Nagtrabaho ko na yan. Wala. Daw.
puso ba? Ikaw eh. Ay, buhay! Hmm. Tampukan. Ah, Tampukan. ay, kapapay. Yan na. Biglang ba't ka balay? Ito na nga awan ini dahil. Ay, ay, kurang naman kita. Vacuum ko na dyan, Guardian. Ay, Ta. Pre. So, yun nga guys. Iba lang yung nandun sa banda baba, kaya naglilinis na sila doon.